Hi guys. Karon guys oras sa ting snack na. Ang snack ta og suman nga budbud, saging hinog nga sarabya og kape. Kape nga stick. So karon guys, kaon tayo. Pagkasarap sa aming suman nga budbud. So mga budbud guys, kayo na kaayo ni sa buhaton. Magumol lang ka sa pilit mga 2 or 3 hours. Niya pag human magkuha ta og lubi, tuno sa lubi. Pagpila ang kadaghanon sa bugas. Mapoy kadaghanon sa atong tuno. Luya, asukar, lami ipalit og kape. Alison di silang kape. Na susagin. Ano tayo masagin ang busok. Tamis, dili kanalboro. Ang kanalboro, tabuan. Nahinog lang. Ang mga kahinog, ahat. Ahat. Ang tayo. Balik sa repa. Kung sakto lupi ang atong suman nga budbud guys. Tatlo ka adlaw, 3 ka adlaw bisan dili mo isunog grit. Basta kay sakto og lubi. Kung sa pamabot po ni buwan, isod lang nato sa pressure. Kung gusto sa mukaon, ato lang steam. Bag-bag ulang hapon. Mga buhato na mo dili. Kung magdagdag na may upuan lang ang sobra, amo pressure. Ang ganahan na po ni mukaon, amo na po ngayon. Upuan. Kaniton. Ice steam. May tiktoker ba? Tiguang na siya. Seksihon kaso. Tandaan na siya helper nga manhaay na niya muli pag nakahapon. Sirtahon po siya. Gapaluto siya og si Flor ni. Hi guys. Gapaluto siya og kuan sinigang nga baboy, ribs. Gipapalit man niya unom ka itlog nga buak man tanan ma. Kadahom sa tortilyason na punuto isun sa ref. Sagol man na sa sinigang. Porsa niya sa puta na. Kini sa bawang ko na makaingon. Mahapit o sa ba. Ma-fire. Kuno ma-fire. Ayaw, get over ba ko na ka. Bisa ko pinagway ito sinigang. Bisa ko sa puton. So, dahil ko ba ito, no? Sus, maang sinigang sa bawang na punong itlog binatel. Hi guys. Dini babe. Nantanaw ko sa imong budbud biko nga may luya og asin. Ang pangalan sa amo ato budbud. Putumaya, kung dili na mo likiton og dahon, putumaya ang pangalan sa amo. Pero sa imo ha, timpla nimo ang biko nimo na luya na ay asin. Brown sugar. Okay naman. Ay, basta ganahan lang ta ang atong sa pagastuhan lang nato magluto ta. Kita ang pisay hapon. Kaon sa sinipon. Ang dasang kilos.
mahal siya. Hindi magaling isang kilo na to. Harol ko na ka mo. Saka super burger. Tapos siya kinaot. Kuha naman sa hapon. Kaon nila. Patawahan na nila. Pwede po maligo ba ko? Ay, kainit kayo ng pupo. Pero kuan maka, okay naman sa kuan. Tumala yun. Kunsun ta. Yes. Pagkasarap. Tama ang kalam. See you on next vlog. God bless you all. Bye-bye.